Gibutiyag sa Land Transportation Office Region 10 nga dunay plaka ang mga motorsiklo nga backlog pa sukad tuig 2014 hangtod 2021. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gisugda na sa Land Transportation Office 10 ang pag-release sa mga plaka sa motor nga napalit niadtong tuig 2014 hangtod tuig 2021. Human miabot na sa LTO-10 Plate Distribution Facility ang kapin 220,000 ka mga motorcycle plate numbers nga backlog sa ahensya sa tibuok Region 10. Sumala ni Ferdinand Flores, ang spokesperson sa LTO-10, nga walay bayad ang pagkuha sa mga bagong plaka. Kinahanglan lang nga dalahon ang mga papeles sa ilang motorsiklo. Magdala lang ORCR o ila ding ID, driver's license na proof lugar nga ila lugar ng plaka, ila ng motorsiklo unya dayon sila mo claim sa plaka. Okay, muna na proof of kaning gitawag nato nga ownership. Okay, moada nang sila sa buhatan sa LTO kada adlaw. Madinis Bulwa, madito sa Agusan, madito sa El Salvador, Initaw, dito sa Balingasag. Muna lang sila na plaka gaulat nila. Lakip sab nga ilisan sa LTO-10 ang mga plaka sa motor nga adunay 7 special digits tungod wala kini nasubay sa RA 11-1235 o ang Motorcycle Crime Prevention Act. Kung nga nilang itsura ninyo, na-issue man within 2017 to 2014. Muna ang atong pulihan. Sila lang. Aside ana, katupong mga motor nga wala gi plaka. Which is 2017, nagyapon sa 2017 to 2014. Sa ato sa Region 10, sir, naapod tayo mga narehistro, kami man ang tirehistro sa new registration. Sa year 2020 whole year, wala to nakahatag po plaka na. Ato gyud mga tagan. Nalipay ko na ako plaka na po. Di na. Alang sa mga dili makalugar og adto sa buhatan sa LTO, bisitahon nila ang mga barangay sa syudad. Busa alang sa mga schedule, bisitahan lang ang mga official social media page sa LTO Region 10. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.